karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's boy. Jessa? Misiga ang mata. Jessa, gano'n ka, uy? Mon, tabang, di ko kaginawa. Ha? Uy, Jessa! Ay, ha? Jessa! Ay, tabang mo! Dali, panawag mo kamulan siya, dali! Jessa! Mau ba? Di ba mo saka man ang blood pressure kung sobrang masuko? Unya ang iya, ni ubos og galit. Mamantay gisulti si doktor. Oh, Talagsaon ko no nga case ko no. Kay mostly ko no, mo increase man. Pero sa kaso niya, may ubos ang iyang blood pressure. Ilan ning gitawag o ka ng, sa tuwing nga to, vasovagal syncope. Mao siguro to? mau ba? Doon na sa day mga ingon ana nga cases, no? Kadaghan ba gyud nato og wa mahibaw isa medicine. Mao gyud. Nga gubat latag istorya ani. Dila ka mo duaw niya. Nana sa kana. Duaw. Bro, ibaw naman tingali ka sa tubag. Ah, sorry. Okay. So, unsam day ang gikasuk ang pagayo? Ha? Ay, patay ko ini kung may baho siya sa tinuod nga naitabo. Ug siguradong matiwasan si Jessa. Patay. Salamat sa imong pag-save na ako. Isa pa yan ay. Nahibaw ba si Mateo? Hibaw. Sa nahitabo na ako. Hibaw kaayo. Pero wa siya mahibaw ngano nga naingon anak ka. Kaya ano di ay ko? Nahibaw ka? Kay ngano sabi ay. Wa ka mahibaw nga gigabaan ka. Oh. Ako? Oh. DJ man to, DJ. Gigabaan? Oh. DJ. DJ? Dakong gaba. Wa ka mahibaw na. Mo na diha. Lalimot ka? Nga sawa pa to mahitabo nimo, grabe man nimo nga panunglo ni sa kuan sa lula ni Mateo. Dok, lagi ka lang. No, pangayuan gina nimo pasaylos Ginoo. Ug pagkahuman ni Titala mismo. Ano naman? Yuga? No. Oh, na. Mahala ka. Pangandam na lang daan. Nga dili ka na maluwas sa sunod nimong atake. Ikaw ang akong bisita. Yes, Lola. Ayaw ko tawgag lola, kay di ko nimo apuhan. Okay, ma'am. Di ko nimo maestra. Isolte dayon unsa imong tuyo kay mubo ra kog pasensya. Mangayo unta ko pasaylo. No, baligya ra bang pasaylo din he. Bitaw. Ngano na ngayo magkagpasaylo? Unsa man nimo ihaplas? Bitaw. Unsa day imong sa nako? Nakasa ko. Unsa gani? Kuan. Unsa man kuan na? Daghan na ba ng kuan ay? Gi, unsa? Madam, pasaylo agit bitaw ko. Oy, unsa man ka? Pasaylo ako. Hoy! Alma, hos ba yung sayal ko? Nagtibak na baya ko. Sorry na, madam. Hoy, Sorry na. Huwag ako tuyo. Tungod na kita sa ako kayo po. Sorry kayo. Katinunggong ko ya ino. Oy, unsa gani imong sa... Usaon taman ka sa pagpasaylo kung dili ka mo soltek imong sa... Gitong
kayo, boss, magkukog maayo. Mao nga ako tong nabuhat. Kung ginahanglang maluhod ko. Ako? Ako, imo kong gitonglo? Sorry. Ha? Sorry? Sorry lang? Ako? Ha? Ako, imo kong gitonglo? Nakaako ka, anak? Pasaylo ako, madam. Pasaylo ako. Ay, nagtuo kang ingon anak lang kadali. Ingon anak lang kasayon. Be, sultihi ko. Ingon ra ba anak kadali ang pagpasaylos imong gibuhat? Ha? Ingon ra ba anak kasayon? Ha? Unsa may ako buhaton, paray mo ko mapasaylo. Unsa man. Ay. Sige, oy. Pasayloon na lang bitaw tika kay kapoy na kay drama. Manang si Mara Santa. Nagilak-hilak ka pa diha. Luhod-luhod pa ka. Barog na. Tinuod ka, madam. Imo na ko gipasaylo. Di ka mo too, akong bakwion. Salamat, madam. Daghan kayo, salamat. Salamat yun kayo, madam. Uy, naunsa ba niya? Ayaw laging biraha ang akong sayal kay mahos-hos na unsa ba? Ang tibak na ko. Sorry, madam. Sorry. Uy, Sorry. Silan. Salamat. Salamat gid kaayo, madam. Sige na. Lakaw na. Kay tingaling mausap pa nga akong hunahuna. Oo, okay, madam. Okay, mulakaw na ko. Salamat kayo, madam. Salamat gid kaayo, madam. Ay! Wow, ha? Miadto gini ka ni Titala para mangayo pasaylo? Ingon mo ko. Oh, nya, mitugan ka sa unsay sa nimo. Oo. Wow, ha? May gani ipasaylo ka. Maubitaw nga happy kaayo ko. Well, good for you. At least, nagpaubos ka. Anak, Gisa, magpaubos. Ha? O, nakita tigali ni Titala nga, sincero ka. Siyempre. Sincere yun ko. Di ka ko gustong mahitabo-tog balik, no? Well. A piece of advice lang, Gisa, no? Kay bawo na ko sa imo isulti. Saman ko na, be. Magbehave na ko. Kibaw lagi ka. Sa ingon, Sa ingon, wa na'y gubot. oh, kibaw lagi ka. O, doon na pa... Doon na pa'y posibilidad na mabalik ang maayong pagtagan ni Mateo na ako. Lo! Mind reader na ka, Gisa? Og... Og di na ko mangontrabida ni Jo. Mind reader na gid ka! Pila na lang yun, kaadlaw inyo nagyong kasal. Excited na ka, Lola? Siyempre! Pero ako ra bagud ay excited. Kamo di ay. Siyempre. Murag di man excited si Jo. Oh, di ka excited, Jo? Excited man. Oh. Ay tuod, asa man mo mag-honeymoon? Honeymoon? Oh, ano na kuya Juan magka-Jo? Mag-honeymoon magyud ng human sa kasal. Ako rin ang sorpresa ni Jo, Lola. Mo kuyog naman kakana la. Uy, ano gutang mo kuyog man ko? Unsa man ko ninyo refere? Oh, Ikaw good, Lola? Kuya, wala magsamot si Jo. Sulab ya ini, uy. Nakiskot mo honeymoon. Di na ta maghisgot sa honeymoon, Lola. Unahon sa natong kasal, okay? o andam naman kaha ang tanan. Andam na. Ang adlaw sa kasal na lang yun ang giwat. Hain pa man daay siya. Ha? Ang adlaw? Nag-joke ra ko eh. Ikuwat pa manggod ka. Nagpasiaw. mangyog ka la, uy. Nagpasiaw ko kay murag gipanguyawan ka manggod jo. Hay pastilan maka-imagine ako akong kagwapa ni anang higayon na. Ako. Imong kagwapa, Lola? Oo! Ang akong kagwapa god. Ngano day? Reklamo Ako ka. nagyong gisiguro, Lola, nga wa ko masayop sa kong nadungog. Ang gwapa magyug kayo ko ni anang higayon na kay magsulog ko gaon ana nga mo paso para maghatod nimo sa altar, di ba? Oo, syempre. Pero ang pinakagwapa gyud anang higayon na mao gyud si Jo. Wa gyud makalabaw niya ana. Pero Pero unsa man, Lola?
Taysa, karon lang ni masod sa akong huna-huna. Ang unsa man? Kinsa man na ito ang muhatod ni Jo paingon sa altar? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!